Okay, may mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ano na punta mga higala, dili nga itong tulumanon sa kahanginan CONA, Cathy Kizzy Jr. O ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akap. Abino adlaw na usab karon nga Huwebes, no pizza 12 na kini mga pizza 13. Dili karong Huwebes, Biyernes na mga kala. No adlaw karon nga Biyernes, pizza 13 na kini sa bulan sa kini sa bulan sa Hunyo. Oh, no, happy Bisperas mga higala, Bisperas. Happy Liwas diya sa taga di happy Liwas, happy kuan, happy fiesta sa mga taga-Tayasan. Okay, 13 bayaron, Biyernes, no? Ikaduhang Biyernes sa bulan, busa padayon usab karon kita ang taga-Tayasan sa ilahang pagsaulog, sa ilahang fiesta. Ingon man usab ang Sibulan, no? Perting daghanang tao Sibulan ron ng higala. Di ron matabang dito Sibulan mga higala karon mga orasa. Grabe na ron kadaghanan tao. Ug ingon man usab dito sa Bunbunon, no? Bunbunon fiesta pud ron. Daghan pa kay mga gagmay pod nga mga matud pa kapilya nga nagsaulog karong adlaw sa fiesta ni siguro ni mga higala ni ako ang kuan nga muhinay magtakilid, no? Fiesta ni San Antonio de Padua. Ayan, no? Nahala, no? So padayon ta sa ato ang mga buhatonon ni ining kabudton. Abino arita mga higala sa tuang pagtimbaya usab ug may munto sa itong talahon ng obispo. Abino arita mga higala sa ato ang CBCP News, Balitang Simbahan ni ining kabudton. Isugdan ang kagahap nung nagkalabang adlaw mga higala ang National Youth Day, no? NYD, no? Dito sa Naga City sa may matud pa Bicol region, no? Gani matud pa ni Bishop Alarcon, Andrew Alarcon, head of sa Commission on Youth, nanawagan siya sa mga kabatanunan nga mas palalumon pagyud nila ang ilang pagtuo sa Dios, no? Alarcon calls youth to deepen faith. Ayan, no? Okay, muna sa balita, ang ikan sa Vatican maghigala, there is no cry God does not hear. Muna po gisulti sa itong talahon ng Santo Papa Pope Leo. Matud pa niya nga walay mga bakho o hila nga wala mabati sa Diyos. So muna nga dili ginato pahilako ning ato ang mga kaigsuonan, no? Kay mga panaugdaog ba, no? Mga gipalabi-labihan, no? Nga nanghilak na lamang din taon tungod kay walay mga hustisya nga nadawat tungod sa hustisya madungog yus Ginoo ng mga ingonana may higala mo nga dili ginato na sila matud pa dili kita muhimo niya na maabutan. Lalo, panayon ta mga higala sa ato ang mga buhatonon ni ining kabudton. Abino timbayaon din ako mga higala, ako mga classmate, no? Si Father Tonton Arnaiz, si Father Oping Masyon, kaging manusab si Padre Dani Dami Hiramis. Okay, no? Tulungan nila ko ako mga classmate kiri mga higala na mga bantugan. Mga bantugan usab. No? Panayon ta ato arita mga higala sa ato ang Saint of the Day. Bueno, ang atong Saint of the Day karon matud pa bisan huway ng utana kinsa ganito nung pording ang ato ang karong santo ani ara mahigala, no? Ani ara ang ato ang mga santo. Paano mo hangin mahigala nga musira magiyan ni ato June 13, no? June 13 mga higala nga itong santo karon bisag huway ng utana, of course, San Antonio de Padua, no? Bumito na, no? Nga nagpista ron si Bulan kay San Antonio ba na diyan, no? Of course, San Antonio de Padua mauigi kanhin ni siya, usan ni siya ka Franciscan, no? Usan ni siya ka Franciscan, usan ni siya ka Dominican, usa kini siya ka Dominican friar. Unya ang nahitabo do naman goy nahitabo ba nga dunay mga misyonero nga mga Franciscans
nga medyo na kuanan po na kunusan o kinabuhi sa ilaha usab nga pagpangalaga ug ang ilahang kining mga patayng lawas gidala dito sa Padua, no, aron po dito yung taon hiyaon ug timing po nga dito yung taon kini si San Antonio, no. Dito nakahukom siya siyang kaugalingon nga ako mo mapadayon sa trabaho ni ining mga misyonero ka. Tuod man gibalhin siya sa Franciscan Order ug nagpadayon gid siya sa iyang pagkakailap sa pulong sa Dios, no. Kung nahimo siyang usa ka bantugan nga magwawali ug daghan kayo ang mga tao nga nagsunod sa iyang mga pagtulunan. So karong adlaw mga higala, gihinumduman nato ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan, ang patron diri sa Tayasan ug Sibulan nga mao si San Antonio de Padua. Nahala rin na ta mga higala sa atuang Saint of the Day, ang atuang kining ang ato nga catechism. Okay, doon ay mga pangutanda pa der, sa man problema. Nga naman tang Katoliko nga maghimo man tag mga procession. Anyway, ang mga tukag diyan na mao gihapon sa atong lungsod no, nganong magparade man ta usahay, no. Nga naman nga magparade man ta, no. Unang-una ang parade, ang civic parade ug ang procession mao maora, no. Religious commemoration lang ang kining nahitabo sa kining procession. Unya diri sa civic parade significant events, no. Unya matud pa nag-showcase din siya sa community spirit, culture ug achievement sa civic parade. Mao gihapon diri sa atuang procession. So kung anad ka mahigala og civic parade, dili ka maglibog kabahin ni ining kuan. Dili ka maglibog kabahin ni ining religious parade, no. Basta anad ka, kung nakasabot ka mga higala kung sa mga hinungdan ni ining civic parade, dili jud ka maglibog kung anong nag-procession ta sa simbahan. Okay, sa simbahan nato tugkay ra man kay jud kay kuan man lagi ni siya, aduna man ni siya community spirit ug aduna po di siya mga kahulugan, no. Para sama pananglit ha kining pagpiesta nato sa atong mahal nga patron na ato gyud lagi procession, kuan ka na siya mga higala. It is a matter of kanang gitawag na to commemoration sa birthday sa Santos. Commemoration meaning atong gihinumduman ang mga significant events. Kunya kay ang birthday sa pagkasantos mga higala duha man. It could be na birthday niya sa iyang pagkatao or birthday niya sa iyang pagkatao dito sa langit, kanang gitawag na to adlaw sa iyang kamatayon. Ano? Kanang sa ato sa kuan sa civic parade ug sa victory parade, maumaora gyud sa sakit. Maumaora gyud sa hinungdan diri sa ato ang religious procession. Although nga aduna na gitawag na tong religious meaning ang kining atong procession, pero more or less maumaora gyud na siya commemorations, community spirit, kultura and achievements. Mura gyud na siya, no. So kung anad ka og civic parade, dili gyud ka maglibog kabahin ni ining religious procession kay mga hinungdan ni ana maumaora gyud. Pero kung natong tan-awon, dili man pud original gyud ani mga Katoliko. Napanunod raman ni nato gikan sa mga Jewish tradition kay mga Hudiyo sa una kugihan ug gaitong mga prosesyon, no. Kung natong tan-awon diri sa Exodus Kapitulo 13 versikulo 7 sa 22, ang mga Hudiyo nagpanaw na mahigala nagprosesyon na gikan sa Ehipto, no. Ato pa dili ni bago alang kanato mahigala nga kini mga prosesyon sa Biblia sa ikaduhang basahon ni Samuel Kapitulo 6 versikulo 2 sa 15, siya rin David kugihan po kayo gudani, no. Kugihan po kayo ining mga butanga pero religious lagi
bahin sa pagpasalamat sa Ginoo tungod sa mga kayuhan. Pero ato kanang atong civic parade mao gyapon community event gyapon, pero adunay significance bahin sa mga achievements. Panalitan katong si Manny Pacquiao, ang procession si Manny Pacquiao kanang gikan bitaw siya sa gawas o niya medyo makadaog siya pagbalik i-parade yun siya. Maog gyapon na sa atong religious parade, although nga sa religious parade relihiyoso ang kahulugan, patron may gipasigutan, pero kini sa mga civic parade mga achievements. So kung ako ni tan-aw mga higala maumao ra gyud kinungdan, dili kita makaingon nga layo ra gyud kaayo ni kung dili maumao ra gyud, although nga procession lang kining religious procession kabahin sa Panginoon. Ano sabi no, padayon kita makikala no unya matud palagi sa kurato ni tanawon mga tradisyon mo gani siya po, mga tradisyon sukan pagit sa una no, mga sacred traditions panahon pa nila ni David, panahon pa nila ni Abraham, panahon pa sa mga propeta, Moses, no, panahon ni Haring David, panahon nila ni Joshua, no, daghan pang uban. So sige gini siya ng religious procession. Unya kuan man yun, may mensahe maganda kana mga religious procession sama sa mga victory parade, sama sa mga civic parade, doon na gina siya significance, doon na gina siya meaning, doon na gina siya kahulugan. Ano, so kung anad ka o mga religious, mga civic parade, mga victory parade, sayon ra kang pasabton kabahin ni mga religious procession. Pero naharap ko ka diha sa wala ko kay apil-apil gani sa mga civic parade, medyo makaingon kita nga murag lisod-lisod yung kang pasabton. Kaya nga naman, murag wala man kay gamay kayo nga basihanan sa pagtulunan. Pero klaro gyud kay nimo kuno sa mga rason sa civic o victory parade, dili kalisod pasabton kung unsa ang kahulugan sa religious procession. Maura gini siya victory, community spirit, culture, no, niya pagpakita sa mga variety of local kining mga organizations para mapakita ba ang ilahang loyalty sa kalihukan. Muna nga kung ato ni siyang tanawon kining religious procession, sayon ra kay ni siyang sabton kung anad ka og civic o baka victory parade. Okay? Pino, din na lang sa takatawag ha. Doon may uban na di ka sabutan pero ayaw na laman ninyong lug sa inyong kaugalingon kung dili mo masabot. Kuha alam magbase ka ng civic o victory parade. Maumaura na siya. Although nga, aduna na religious implication ang religious procession. Okay? Salamat o mayong mundo, Pilipinas!